Eh. Ay, gamay naman gani. Eh. Gamay na lagi siya. Napila na kagalon. Di, hawa. Ay. Darabag amigas. Yung amigas, guys. Ay, amigas, guys. Income na. Oh, pailog na ko ni. Pailog na ko ni. Next ilog na. Nagsanog niya eh. Abdi kayong bata, nag-goal na siya. Nag-goal siya. Oh, pakuha ko na nako. Ha? Kuha ka? Ha? Kuha ka? Wala bihaw sa tiyan. Mulong po. Ginagmang income, guys. May na lang ni piso-piso. Pangpalit o ginamos.